Lights! Camera! Take one, action! Ikaw ba'y gikan sa trabaho? Gikapoy? Way laing buhaton? Lingkod sa lingkuranan? Mag-relax? Ubo ang sapatos? Isulob ang tsinelas? Dayon, mo ipis og tuba? Imnon? Cut! Samning ko ana ay. Smile ra lagi! Unsa man ala na lagi reklamo smile ra unsaon man ni nato kahalin do man nagkuha ni artistaha oy. Lights, camera. Take four, action! Ikaw ba'y gikan sa trabaho? Gikapoy? Mag-relax? Lingkod sa lingkuranan? Ubo ang sapatos? Isulob ang tsinelas? Ipis og tuba? Ilong? Kabahal. Pila na nakatuig ng tubaday. Taas nung baday. Cut! Unsa man ni gikuha nga artista oy mo ni klaro oy. Unsa man ni usab. Take nine, action! Ikaw ba'y gikapoy? Way laing buhaton? Lukdoon ang lingkuranan? Ipison ang baso? Kanon ang sapatos? Kanon ang pitsil? Imnon ang baso? Kaigito na ko direct! Cut! Kalambur ginanay. Kaigito na ko direct! Ay, di na mada! Naunsa naman ni oy. Unsaon paghahali na netong produkto? Naunsa. Kaigiton daw siya direct. Agay, get naman noon eh ay.